Daiga ang Ginoo. Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing diha sa tigom sa iyang katawhan. Pagkahibulungan sa mga butang nga gibuhat sa Ginoo. Dungganan ug halangdon ang tanan niyang gibuhat ug walay katapusan ang iyang pagkamatarong. Matinumano ng Ginoo sa iyang mga pulong ug ang iyang gugma malungkaron. Busa ato siyang daygon. Akong hangyo ang katawhan sa pagtindog aron sa pag-awit sa himno sa pagdaig. Usahan sa pag-ampo ang mangabling pag-ampo. O Ginoo nga among Dios, niningkak naa nagaduol kami sa imong mahal nga presensya. Ang among mga huna-huna o kasing-kasing inablihan aron ikaw hari sa himaya mosulod sa among mga kinabuhi. O mao'y magmando niini. Nagadaig ug nagpasalamat kami kanimo tungod sa kinabuhi ug kusog nga imong gihatag kanamo matag adlaw. Salamat sa mga hikaygayonan sa pag-alagad alang sa among isigkatawo. Manduwi kami, O Dios, sa among pagsima kanimo ug sa tanan namong bulahaton. Hinaot paunta nga ang tanan namong pagbuhat magadala sa dungog ug himaya nga takos sa iyang ngalan. Sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas o Ginoo. Amen. Uno Juan, 1:9. Apan kung isugid dato sa Dios ang atong mga sala, tumano niya ang iyang saad ug buhaton ang matarong ug mupasaylo gayud sa tanan tang mga sala ug bagindo sa tanan tang kalapasan.
Praise be to the Lord, for he has given us his mercy. The Lord is our strength and our shield. Our hearts rise in him and praise him. My heart seeks after the Lord for his glory and his love. The Lord receive our assurance of pardon for the sins that we have confessed to him. Amen. Sarang sa imong gugma, sana Ginoo sa kaluwas na bakit sa sulod akong gihan ng katawhan sa pagtindog aron maghimamatay ta sa usag-usag. Kasing ko nagkalipay, nagaulat sa langit doon nga pagdaon. Nagakalipay o nagaawit, nakahipulungan buhat ni Jesus. Siya ni-ani, nagluwas, kapagpasan
may butag natong tanan. And I declare this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. As followers of God, resurrection people and followers of God, God us to rejoice. Rejoice. Because our God is a living God. We worship and we believe and we serve a living God. Sa padayon atong paghimamat, atong malipay kita karon nga ni ana usab atong mga igsoon si Johanan Ladlad o si Mina Mare Ladlad. Once again, welcome. Welcome sa inyong duha. Malipay may makakita nga ni anapod mo nakauli na pod. O sa tanan nako, welcome everyone to God's Church and salamat sa Ginoo sa madasigon nga espiritu. Pag madasigon kita padayon sa atong pag-alagad, pag-fellowship, dili lamang sa Domingo, but naapod tayo midweek prayer meeting every Tuesday at 5:30 and together we pray. We pray. Because prayer can change things. Prayer can change circumstances. Prayer can change an individual through the power of the Holy Spirit. Karon nga adlaw, election sa atong church council officers and members of the different boards, the deacons, the CEN, elders, and the officers of the council. After sa wali, naatay ballot box diha, palihog, butar na mo na aman dito sa silong si Josie sa mga ballots, o i-check na ninyo daan. Kay human sa wali, atong isulod diha sa ballot box. And before you vote, pray. Pray that these elected officers of the council and the boards nga magbatidod anon padayon. Kay dili lang nga gi-elect sila, but gipili sila labasanan sa Dios aron maoy padayon nga magtrabaho uban sa tuma pastors alang sa kalambuan sa iyang iglesia. Og ang atong UCM with the CWA, padayon atong Bible study dinhi sa church sanctuary or kung naay mo host nga family adto sa Panimalay at 6:30 a.m. Og ang CWA pahinumdom nga atong regular meeting sa CWA every third Saturday of the month. So ni nga bulan wala kita ka meeting tungod kay mga activity nga nabuhat pod ana nga Sabado. So May, third Saturday of May ang atong regular meeting Christian Women's Association. O ang ato usab nga mga batanon, gidasig kamo sa pag-apil sa Bible study kada alas 2 sa Sabado dito sa residence nila ni Reverend Villalba dito sa Ubod-Ubod. Mga batanon, importante nga atong dasigon mangginikanan atong mga batanon nga mo-attend aning pagtuon padayon sa Biblia. Kay labi na kadtong na-confirm na o na-present na last Sunday, mas maayo to sila na i-follow up padayon sa pulong sa Ginoo, magatuon. Aron deeper and closer, maila nila ang Diyos. O magkinabuhi, atong mga batanon, malipay kita maginikanan, na atong mga batanon padayon nga naa ilang activity diha sa church for spiritual upliftment, for spiritual growth. Uban pa nga pahibalo, palihog na amantay bulletin, ang atong worship staff next Sunday,
Ang atong elder, si Elder Leslie Hamil. Liturgist, Sister Generosa Estrada. Choir, the Living Word Choir. Ang atong deacon, si Daniel Rivero. And door greeters, please take note, UCM, door greeters. Sa atong midweek prayer meeting, atong liturgist, si Sister Corazon Villegas, o ang messenger, yours truly. Uban pang pahibalo, sa entero bulan niya ang choir groups. Alang sa atong music ministry, entero bulan nasa bulletin aron makabantay kita nga ato na pong schedule. First Sunday, the Living Word Choir. Second Sunday, Siya Choir. And third Sunday, Children's Choir. Fourth Sunday, Youth Choir. Ya kanang mga bulan nga naay 5 ka Sundays ang mga either aning mga groups. Ang grupo sa The Exodus, The Lambs, The Prodigals, The Malig-on Choir, and Family Choir. The family is also encouraged nga mo appeal pod mo nga naay Sunday kaning 5th Sunday nga mag-choir. Pamilya, manganta kita para sa Ginoo during sa atong simba. So, for other announcements na pabaylain mga pastor, ato po di ay i-announce nga unyang gabi na ay gi-sponsor sa alumni sa Agusan National High School featuring our very own talented singer Manoling Salibar dito sa Balanghay Hotel and Restaurant. At palihog igsuon Manoling unsang oras ganito ang concert at 6 p.m. 6 p.m. dito sa Balanghay Hotel and Restaurant. Atong kaning suportahan atong igsuon Manoling. Punon niyang gabi available ka mo and available po ang inyong resources dito sa Balanghay at 6 p.m. Na dito sa igsuong Manoling. Ang atong singer. Salamat anak sa Ginoo nga iyang talent. So ato sa Bible study sa Obrero, Barangay Obrero, uban sa pagpangulo ni Kapitan Don de Rivero, kada alas 2 sa hapon sa katapusan nga Biyernes sa bulan. So, wala na ilain nga mga pahibalo, padayon ta sa atong pagsimba. Sa di pa ta mag-ampo atong ipahibalo nga ang atong simbahan nagapadayon sa iyang pagpangita o kasulbaran sa daghang mga problema sa atong leadership. Niadtong pitsa 24 sa Abril nagkanaog ang Mandaluyong Trial Court og desisyon bahin sa perjury dito sa atong mga leaders, sa mga obispo o mga lay leaders. Ilang gihold nga nakakommit sila og perjury apan tungod sa daghang problema sa national leaders, wala nila i-pronounce nga guilty. Naluoy ang huwes nga ang UCCP walay provision sa Constitution kung unsaon pag-amend sa Articles of Incorporation. Mauna nagkasayop-sayop sila sa ilang sworn statement. So namirma sila nga dili tinuod ang ilang gisulti nga naay assembly
niadtong January 12, 2018. Pero gipasaylo sila sa huwes by saying walay intent, no? Walay intent, dili bad faith, pero murag honest mistake. So atong iampo ang atong simbahan nga gikan dinhi unta ang atong simbahan magpadayon sa kamatuoran. Mahimo tang mas stricto, ma-involve jud ta, apil ta sa mga discussion, dili ta maglingkod o magpaabot lang kung unsay decision sa mga conferences o assembly. Kinahanglan nga magtuon yun ang matag usa. Kung gusto nato og local church autonomy, we have to be involved. Kita mismo nga local churches have to know the issues. Otherwise, maluoy lang ang judge bisan og naay admission nga na-perjure ang ilang sworn statement. Magaampo kita. Gamhanan og maluloy-on nga Dios, salamat sa imong pagtabang sa among iglesia nga mangita og katarungan ug hustisya ug kamatuoran sa among mga buluhaton. Niining niaging mga katuigan o Dios kaproblema kami og daghan o nahimo nga resulta niini ang usa ka perjury case diin ang sworn statement sa mga obispo gi-question dito sa korte. Bisan og na-acquit sila nga walay bad faith sa ilang mistake, honest mistake sa pagsulti og dili kamatuoran, among giampo o Dios nga ang iglesia mahigmata sa kamatuoran ug angay nga maningkamot alang sa kamatuoran. Kay si Jesus mo'y dalan, kamatuoran ug kinabuhi. John 14:6. O Dios, among giampo nga imong ubuligan ang among simbahan na ining mga panahon sa mga buluhaton nga gisangon ni ining local church dinhi sa Butuan Evangelical Church, sa daghang hagit sa panaghiusa. Among giampo o Dios nga ikaw kanunay magauban sa tagsa-tagsa kanamo aron ang tagsa-tagsa ka membro mosalig kanimo ug dili sa sulti sa ubang tawo o sa mosalig sa kamatuoran dili sa mga tinago ng mga pulong. Among giampo usab o Dios ang among pagpadayon sa paglig-on sa panaghiusa sa simbahan, pinaagi sa training sa mga pastor o pinaagi sa training sa mga lay members aron makaapil sila, makasalmot sila sa daghang buluhaton sa iglesia. Among giampo usab ang paningkamot nga magkahiusa ang mga local churches sa mga kumperensya niini nga panahon. Among gipasalamatan o Dios ang mga nagsaulog sa ilang wedding anniversaries o birthdays niini nga panahon. Salamat sa grasya nga imong gihatag kanila nagpaglig-on sa mga pamilya. Kini ang usa ka importante nga ministeryo nga angay buhaton sa among iglesia pagtabang sa mga pamilya, malig-on ang pamilya isip usa ka tuburan sa panaghiusa ug pagtuo, tuburan sa pagtuo sa among katilingban. Among giampo o Dios nga ang iglesia, ang among simbahan mahimong mas aktibo sa mga butang, sa paglig-on, sa panaghigugmaay sa mga pamilya ngadto sa mga panaghigugmaay sa katilingban. Kini ang among giampo o Dios o giampo nga ang mga buluhaton nga giplano mahimong madaugon ug successful. Among giampo among igsuon Manuling Saldivar nga sa ilang paningkamot karong hapon alas 6 dito sa Balanghay nga makatigom sila og daghang mga graduate sa Agusan National High School nga makahatag og importansya sa pagsuporta niini nga eskwelahan. Kini ang among giampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo. Amen.
Ang pagbasa sa patukuranan sa mensahe ng kabuntagon atong gikutlo ikan sa Ebanghelyo sumala sa asoy ni San Juan kapitulo 20 bersikulo 19 ngadto sa bersikulo 31. Unya sa pagkahapon ni anang adlaw ang nahaunang adlaw sa semana ug sa nasirhan ang mga pultahan sa ginatiguman sa mga tinun-an tungod sa kahadlok sa mga Hudiyo. Si Jesus miabot og mitindog sa taliwala nila og miingon kanila, kaninyo ang pakigdait. Og sa nakapamulong siya niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Busa ang mga tinun-an nangalipay sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon pag-usab kanila, kaninyo ang pakigdait, ingon nga ang Amahan nagsugo kanako sa maong pagkaagi, ako nagasugo kaninyo. Ug sa nakapamulong siya niini, miginhawa siya kanila ug miingon kanila, dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kang bisan kinsang mga sala nga inyong pasayloon, kana ginapasaylo kanila, kang bisan kinsang sala nga inyong pugnan, kana ginapugnan kanila. Apan si Tomas nga ginganlan og Didimo, usa sa napulo og duha, wala didto uban kanila sa pag-abot ni Hesus. Busa ang ubang mga tinun-an miingon kaniya, kami nakakita sa Ginoo. Apan siya miingon kanila, gawas kong makita ko sa akong mga kamot. Makita ko sa iyang mga kamot ang agi sa mga lansang, ug ikakulkog ko ang akong tudlo sa agi sa mga lansang, ug ikahinol ko ang akong kamot sa iyang kilid, dili ako mutuo. Ug sa tapos ang 8 ka adlaw, didto nausab ang iya mga tinun-an sa sulod, ug si Tomas uban kanila, samtang ang pultahan tinakupan. Si Jesus misulod ug mitindog taliwala nila ug miingon, kaninyo ang pakigdait. Unya miingon siya kang Tomas, iabot ngari ang imong tudlo ug tan-awa ang akong mga kamot, ug iabot ngari ang imong kamot og ihinol sa akong kilid, og dili ka magmaduha-duhaon kundili magmatinuohon. Si Tomas mitubag og mingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Si Jesus mingon kaniya, tungod kay ikaw nakakita kanako, mituo ikaw, bulahan kadtong wala makakita, apan bisan pa na nagpanoo. Ug may uban pa nga mga daghan nga ilhanan nga gibuhat ni Hesus sa atubangan sa iyang mga tinun-an, nga wala masulat ni ini nga balasahuna. Apan kini gisulat aron kamo managpanuo nga si Hesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios, ug nga sa pagtuo makabaton kamo sa kinabuhi sa iya ngalan. Kalaygo ng Diyos pagkabasa sa iyang balaang pulong. Amen.
Salamat, Brother Ray Arindain. Salamat sa atong mga batanon nga madasigon, malipayon nga naga mensahe niining kabuntagon pinaagi sa pag-awit. Ikaduha nga Domingo karon sukad sa resurrection o unang Domingo human atong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw. Ug ang euphoria sa kalipay gibati sa tanan nga mga Kristohanon. Lipay pod sa ilabihan kadtong mga na-acquitted sa ilang kaso. Dili tungod kay wala sila mamakak, kundi tungod kay adunay mga bahin sa kamatuoran nga usahay lubog o lisod matuod bisan nahitabo ug adunay giingon nga nahitabo bisan kini wala mahitabo. Adunay painting nga akong nakita sa internet nga akong gamit nga atong gibasa kaganiha sa ebanghelyo ug sa pagpamalandong dako kayo siya og akong kita nga kahulugan og ang maong painting naay inscription sa pintor si Cara Baguio, The Incredulity of Saint Thomas. Maayo ang pagkahimo sa dibuho o iya gyud nalarawan ang ebanghelyo o kapitulo sa ebanghelyo. Daghan ang iyang atong makutlo sa pagpamalandong. Dili lamang nga si Tomas nga marudahon o walay pagtuo, si Jesus sa iyang pagkabanhaw adunay iyang mahimayaon nga lawas nga makalusot-lusot siya sa mga dingding, sa mga lawak. Diin ang mga disipulo nagatigom tungod sa ilang kahadlok sa mga Hudiyo. Niadto nga panahon ang mga Hudiyo nagapangita sa mga magtotoo sa dalan nga mao kadto ang unang tawag sa mga magtotoo sa atong Ginoo na nganlan lamang sila mga Kristohanon dito sa Antioquia o na opisyal sila tawag ng mga Kristohanon. Pero niini nga panahon nanghadlok sila kay ang Ginoo na sintensyahan man sa kamatayon. Busa sila bati og kahadlok apan sa Pasko sa pagkabanhaw nangalipay sila, human sila sultii sa mga babay nga ang Ginoo na banhaw. So pagkasunod Domingo sa pagkagabi nagatigom sila og diha ang atong Ginoo nagapakita kanila. O giingnan sila sa Ginoo ang kalinaw maanaa kaninyo. Nang diretso ra paghitabag nga hatagan kaniya sa blessing sa kalinaw. Hinaot mao ni ang gibati sa tanan mga evangelical churches o sa mga UCCP churches nga ang kalinaw anaa kanato nining atong pagsaulog sa Easter tide o ikaduha nga Domingo sa pagkabanhaw. Og gihatagan sa atong Ginoo og gahom ang iyang mga tinun-an, iyang giginhawaan matud pa sa ining ebanghelyo nga iyang giginhawaan, gihatagan niya og gahom. Nakakita na ko og kanang mga evangelist nga samtang sila magwali ilang ginhawaan ang mga kining audience na mati sa ebanghelyo o hinaot nga mauusab kini ang atong gibati nga ang ginhawa ang pulong sa Dios nga atong mabati ning kabuntagon daw mohatag kanato og dugang gahom diha sa atong
Kristohanon. Og labaw sa tanan, atong duyog ang atong kaugalingon ni atong mga nangahadlok nga mga tinun-an sa Apirom, no, kining Apirom gituhan nga balay ba ni Simon nga sanglahon o balay ni Jose nga Arimatea, no. O akong research ni ano kining balay ni Simon nga sanglahon, daghan may mga magtotoo. Gingon di ay nga si Simon murag moniker lang niya na dili gyud siya nga kanang liper nga tinuod o sanglahon, na may mga ingon ana nga mga kanang mga pagya o angga lang. O si gidudahan po nga balay ni Jose nga Arimatea, kay si Jose nga Arimatea mao ang pinakadato sa Palestina sa panahon sa atong Ginoo ug magtotoo sa atong Ginoo. Og mahimo pud unta kitang sama kang Tomas nga gikan sa iyang way pagtuo o pagkamadudahon, nahimo siyang matinud-anon sa pagsangyaw sa wayong balita ug matod pa sa atong pastor sa iyang mga Bible study o sa wali nga nakaabot siya sa layo nga dapit sa India ug nakatuko dito og simbahan. Nining buntaga, nagmarka ang hitabo nga nakausab sa daghang kasaysayan sa Kristohanong kalibutan. Tungod kini ang adlaw nga ang mga tinun-an sumusunod ni Hesus nakaamgo sa ilang pagtuo ingon nga Dios ug manluluwas ug wala makawang ug kini napamatud-an. So ang ilang pagtago sa kahadlok apan sa dihang si Hesus sulod ngadto sa tinakupan gisirhan nga room o lawak, nalipay sila. Labi nagingnan sila ang kalinaw maanaa kaninyo. O giginhawaan sila sa atong Ginoo o nakabaton sila sa pagtuo o gisultihan sila sa Ginoo. Ginaagi kang Tomas, mituo ka ba tungod kay imong nakita kini? Bulahan kadtong mituo bisan wala makakita. Nining higayon na ang tibuok Kristohanon nagkahiusa sa pagsimba sa usa ka buhi nga Ginoo, kinsa gidaog ang gahom sa kamatayon, sanglit sa atong pagsugat o pagsaulog sa atong Kristohanon nga kalendaryo, atong labason og isugilon, isangyaw pag-usab ang mga istorya sa panghitabo nga nagpalibot sa pagkabanhaw ni Hesus, nga mihatag kanato sa kinadak-an nga paglaom, kinalauman nga sa mga damgo o madasigon nga mga pagampo. Sa Ebanghelyo ni Juan gisugilon nga mipakita si Hesus sa iyang tinun-an nga nangahadlok. Sila nangalisang sa mga pangulo sa mga Hudiyo nga nagpadakop ug nagpalansang kang Hesus sa pagtuo nga isunod sila pagdakop, taralon og pamatyon. Busa nanago og nanangkra sila sa balay, diin dili lamang sa kalisang makaingon kita nga gibati usab sila tumang kalibog og kabalaka. Tingali nagpangutan anay sila, no, sa wala pa sila sinati sa atong Ginoo, mingon tiya sila unsa may atong buhaton, no? Ang mga evangelical churches mutik sa ako, unsa may atong buhaton? Padayon ta permi pagsangyaw sa ebanghelyo sa atong Ginoo. Si Martin Luther sa paglansang niya sa thesis sa Kastilyo, gigluto siya 500 years ang milabay
niadtong tuig 2000 miingon ang mga kaparian, no? Ako maning nadunggan gikan kang Father Carlito Clase. Ang mga Lutheran, ang mga Protestante nga nahimong product sa pag-reform ni Martin Luther, nakapamata kanamo. So, makamata, usay dugay makamata, usay dugay makaton ang atong mga katawhan. Si Maria Magdalena, sa wala pa gyud ang kay ikaduha man ni nga Domingo karon, sa unang Domingo apil siya nga nakakita sa atong Ginoong Kristo og iyang gisugilon sa pulo usa ka mga tinun-an sa sayo sa niadto nga miaging Domingo. Miadto siya sa lubnganan nga wala siya ko kahadlok kay ang iyang hunahuna iyang haplasan sa mga panakot ang lawas sa atong Ginoo. Wa siya magtagad kung unsa ang mahitabo niya, samtang ang 11 ka mga tinun-an sumala sa Ebanghelyo apil ni adtong nanago. Apan ang usa ka babae nga mibati sa kamingaw, una nga nakabati o nakakita sa atong Ginoo. Primero iyang nabati nga gitsangpit ang iyang ngalan sumala sa wali sa miaging Domingo, o pagkabati niya nga ang magtutudlo man kini ang misulti, mitawag kanako og mingon siya, Rabuni. Sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya sa atong Ginoo, ayaw ako hikapa kay wala pa ako makabalik sa amahan. Ipasabot aduna nay distansya o padistansya siya kang Maria. Si Jesus lahi ang gingharian sa langit nga iyang padulngan. Ug dinhi gisugo siya sa nabanhaw Jesus. Adto Hinoon ang akong mga mag-igsuon ug suginli sila nga moadto ako sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios nga inyong Dios. Nahimo si Maria Magdalena nga magsasanyaw sa maayong balita sa kaluwasan. So, nahimong garbo sa atong mga kababayan nga ang una nga mga evangelist, ang mga babae ay pinaagi kang Maria Magdalena. Ang hitabo sa pagkabanhaw ni Jesus, lisod katuohan. Sukad sa unang pagbalita niini, naghuna-huna ang mga apostolis nga binuang ang gisulti sa mga babae. Busa wala sila mutuo kanila. Gani may mga panghitabo nga bisan si Jesus na mismo ang nagpakita sa iyang kaugalingon, wala sila makaila ug wala mituo nga nabanhaw siya. Ang insidente nga kanunay natong gisubli-subli matag balaang panihapon mahitungod sa duha ka mga tinun-an nga nagbaktas paingon sa Emmaus sa adlaw mismo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, samtang ang duha nagsultihanay sa tanang butang nga nahitabo ni adtong Bernice pagkalansang sa ilang magtutudlo. Miduol si Jesus ug mikuyog kanila gikan sa buntag hangtod sa kapunon. Nakita og gikakuyog nila sa Jesus tibok adlaw, apan wala sila makaila kaniya. Sa laing insidente mao ang istorya sa Ebanghelyo ni Juan sa kapitulo 21. Dihang ang 7 ka mga tinun-an, sila Simon, Pedro, Tomas, Nathaniel, ang mga anak ni Zebedeo o ang duha sa laing tinun-an nanagat apan wala gayud sila nakuha sa tibok gabii. Sa pagsubag na sa adlaw, nagtindog si Jesus dito sa lapyahan, apan ang 7 ka mga tinun-an wala makaila nga si Jesus di ay kadto, ug hangtod karon nagpabilin ug wala mawagtang ang mga pagduha-duha ug pagkabanhaw ni Jesus. Daghan ang nangita og lig-on nga kapasikaran, ebidensya aron
nga pruibahan nga si Jesus nabanhaw gayud gikan sa mga patay. Ang pangutana og hagit, unsa man kaha ang mga hinungdan o mga rason nganong wala nakaila sa nabanhaw Jesus? Unsa man ang kapasikaran o gipangita nga nabanhaw gayud si Jesus? Sa unsang paagi ug unsaon nga magpamatud-an nga si Jesus nabanhaw gayud gikan sa patay? Ang istorya sa pagkabanhaw lahi-lahi. Dili parehong bersyon ni atong unang mga nakadiskubre nga wala nay sulod ang lubnganan ni Jesus. Sa Ebanghelyo ni Lucas, 3 ka mga babayi. Sila si Maria Magdalena, si Juana ug si Maria nga inahan ni Santiago ang miadto sa lubnganan. Sayo sa Domingo sa buntag dala ang pahumot nga giandam aron idihog sa patayng lawas ni Jesus. Sa Ebanghelyo ni Marcos, 3 usab. Si Maria Magdalena, Maria nga inahan ni Santiago, apan ang usa laing ngalan si Juana. Sa Ebanghelyo ni Mateo, 2 ka mga babayi, sila si Maria Magdalena ug laing Maria. Ug sa istorya ni San Juan, usa ka babayi, si Maria Magdalena. So, ang Ebanghelyo nasulat ulahi kay sa mga libro sa mga buhat, Acts, Book of Acts. So, recollection sa mga gidihugan aron masulat nila o ang magsusulat aduna sila'y lain-lain nga mga punto o kadtong pareha sa among retreat sa IPR nga dunay among mga blind side nga di namo makita pero lain ang makakita. So katong lain nga makakita musulti og ilang nakita either negative or positive may tungod sa kanang tao nga ilang hatagan og prescription. So giingon nga ang tanan nga mga criticism whether negative or positive imong dawaton ingon nga constructive. Mao nay makatabang sa matag usa sa dunay mga panagtagbo nga ingon ni ana. So balik ta sa atong mensahe. Nagkalain-lain ang aspito nga nagalantaw busa gitawag nga synoptic gospels aron pagtibo sa mga panghitabo sa birth and death of our Lord Jesus Christ. So, kini ba ka ang hinungdan sa lahi-lahi nga bersyon nga adunay di motuo nga nabanhaw siya gikan sa mga patay? Ang 11 ka mga tinun-an mismo naglisod pagtuo, pagdawat sa balita sa pagkabanhaw sa Ginoo tungod kay dili sila ang unang nakakita kundili ang mga babae ang unang nakakita sa ila di ay kahimtang kaniadto nga patriarkal murag di sila mosugot dayon nga sila'y naulahi. So mausap pud ning nga nakapugong-pugong ngano nga dili kayo musutoy ang pagka matuod nga si Jesus na banhaw. Pero wala naman ay problema kaniadto kay kita niabot ang pagtuo nganhi kanato sa ato mga misyonaryo dinhi sa ato mga baybayon og natukod ang mga evangelical churches niadtong 19th century. So nagapadayon kita mga katawhan nga nagtuo nga ang Ginoo nabanhaw. Atong hinumduman nga ang labing importante diha sa lahi-lahi nga testimonyo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo lakip na ang pahayag ni San Pablo sa mga epistola. Mao ang matuoran nga ang nabanhaw Hesus nagpakita og nakita lamang ni atong mituo kaniya. Wala si Hesus makita sa nagbantay nga mga sundalo. Wala makita si Hesus sa mga pari og mga magtutudlo sa balaod. Siya nagpakita og nakita sa mga babayi og sa mga tinun-an. Nagpakita siya ngadto sa gatusan nga mituo kaniya
kinsa sa sinugdan nagduha-duha ug wala motuo ug walay sulod ang lubnganan nga pasubang sa bag-ong kahayag diha sa labing niob ngit-ngit nga kahimtang ug pagkabutang. Dili diha sa ebidensya nga atong mapurbahan nga nabanhaw gayod si Jesus gikan sa mga patay. Dili mahanaw ang katahak, dili mahanaw ang pagduha-duha nga si Jesus nabanhaw pinaagi sa paghatag og mga rason og labaw nga dili diha sa pagpakigbaylo og kahibalo kabahin sa Dios kun sa teolohiya nga nagprubahan ang pagkabanhaw ni Jesus. Ang pagkumbinsi sa unang mga saksi nga nabanhaw gayud si Jesus gikan sa mga patay ang ilang nahawiran mituhop sa ilang mga hunahuna o kasing-kasing nga nabanhaw gayud si Jesus mao ang kasinatian sa ilang mga kinabuhi. So, kita nganong midaghan man kita sukad man nangabot ang mga misyonaryo. O kung tan-aw na to ang kasaysayan sa Butuan City Evangelical Church, nagsugod kini ni adtong 1928 o ilang giuyunan nga i-start nila ang ilang kasaysayan sa 1929. Ngano man nga ania pa man ang mga anak sa mga magtotoo ug daghan pagayod ang mga nakabig diha sa bag-ong kapanahunan kana tungod kay atong gikinabuhi ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Nakabaton sila kalig-on ug kaisog ug wala nila batuni ang kahadlok sa pagpahayag niini. Ang atong mga igsoon nga nakatapos lakip ko sa kurso sa Newman Bible Training Institute kauyon na atong ipadayon ang mando sa atong Ginoong Hesukristo, ang pagsanyaw sa maayong balita. Tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo, ang atong pagtuo sa Ginoo nga nabanhaw nga si Hesukristo mopabarog ug mopadasig kanato sa pagtuman sa misyon sa Ginoo. Isangyaw ta ang gahom sa ebanghelyo nga mao ang iyang pagkabanhaw. Dalaygon ang Dios. Amen. Mga buhat 20:35 diya sa tanan nga akong gihimo gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maluyahon uban ang paghinumdum sa giingon sa Ginoong Hesus. Labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat.
As I walk with you, I'm learning what your grace really means. The price that I could never pay was paid at Calvary. So instead of trying to repay you, I'm learning to say obey you by giving up my life to you for all that you've given to me. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, I'll borrow forgiveness abound. And you answer my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. Magambota. Heavenly Father, as we come before you with thankful hearts, recognizing that every perfect gift comes from you. Today, as we return a portion of what you've given us, trusting that you will provide for all our needs, bless these offerings and guide us in using them wisely for the expansion of your kingdom, and bless us as a cheerful giver. This we ask in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Sa lipata mo ato sa atong closing hymn, ato nang gadto ang atong mga balot diri sa atubangan, naman din makita nato.
We thank you, dear God, for this Sunday worship service and this beautiful day, for the hearts that are full of your love, and we thank you for your grace in bringing to us the Word of God, the truth of the resurrection of our Lord Jesus Christ, and the power of Jesus Christ's blood in transforming our lives into likeness in Jesus Christ. We give thanks to you and offer ourselves, O Lord, to your glory and for your purpose this morning as we face many problems in our community of faith here in Butuan and throughout the country in the Philippines. Bless us, Lord. Strengthen us with your power. Give us wisdom so that we may understand the things that we need to do as individuals, as members of a family, and as a community of faith. Lord, teach us to see with eyes that understand your will and purpose. Give us, O Lord, your Spirit so that we may walk in the light and not in darkness. The Lord now bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Amen. Mga classmates, kita-kita kita dito sa Balanghay, Gaya, sa concert ni Manuling. Bayong buntag, sa atong pagpamahaw, padayon ang pumilit sa trabaho katong wala pa nakakuha sa ilang mga baluta o nakabutar. Padayon kita dito sa ato ang pagpamahaw. Daghang salamat.